Salamat sa Dios nining kabuntagon usab mga kaigsunan. Ako batbat ang mga bersikulo dinhi o atong pag-ambitan kini mga pulong sa Dios alang sa dasig kanato makakat-ong tagdugang kadasig sa mga pulong sa Dios ingon nga atong gikinahanglan kini kanunay ingon nga mao'y pinaka-importante sa atong kinabuhi pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Mga kaigsunan, akong pag-aisgutan dinhi ang pulong sa atong Ginoo nga nagisgot dinhi sa Mateo 11:28. Mamari kanako kamong tanan nga nabudlay ug nabug-atan ug papaulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo og pagtuon kamo gikan kanako kay ako maagop ug paubsanon sa kaugaling sa kasing-kasing ug makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Dinhi sa mga buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nagingon dinhi og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pang lain kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. Napay dugang bersikulo sa isgutan sa Mateo 18:20 nagisgot nga kung diin ngani ang duha kung tulo nga magaisgot sa akong ngalan ako anaa sa ilang taliwala. Mao nga nagisgot dinhi nga si Ginoong Hesus gayud mao'y gipadala sa Dios nga Amahan nga gikan sa langit aron paghatag natong kagawasan pagsalig diha kaniya kay nag-ingon ang Dios nga nag-ingon si Ginoong Hesus nga ang kabuk-on sa akong Amahan na pinaagi sa pagsalig diha kaniya. Mao kana kabubuton sa Dios nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron kita mosalig diha kaniya. Salamat mga kaigsunan nga mao kini ang gabayan sa atong kinabuhi aron kita mahimong madaogon mapuslanon ining kalbutana sa tubangan sa Dios nga diin kita gayod mga kahimaya ug maghimaya kanunay sa atong Ginoong Jesucristo. Naigasa nga gihatag kanako nga mga alawiton alang sa pagdasig sa mga magtotoo diha sa Ginoo. Bisan walay sista walay ako kauban, ako lang kini pagakantahon aron masayra nato may baluan sa nato kini alang sa atong kinabuhi nga kita mga lagad diha sa Ginoo. Bisan unsay imong gihunahuna, bisan unsay imong gitinguha, bisan unsay imong gipangita, si Jesus gayud ang tubag. Bisan unsay imong gihunahuna, bisan unsay imong gitinguha, bisan unsay imong gipangita, si Jesus gayud ang tubag. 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 Bisan asa ikaw padalong, bisan asa ikaw magalakaw, bisan asa ikaw padtuon, si Jesus gayud ang tubag.
Si Jesus gayud ang tubag. Si Jesus gayud ang tubag. Si Jesus gayud ang tubag. Si Jesus gayud ang tubag. Usahay moabot ang mga problema. Usahay moabot ang mga pagsulay. Usahay moabot ang mga kalisod. Si Jesus gayud ang tubag. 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 Bisan unsay imong giunahuna, bisan unsay imong gitinguha, bisan unsay imong gipangita, si Jesus gayud ang tubag. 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 Bisan asa ikaw padalong, bisan asa ikaw magalakaw, bisan asa ikaw padung, si Jesus gayud ang tubag. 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 Usahay moabot ang mga problema. Usahay moabot ang mga pagsulay. Usahay moabot ang mga kalisod. Si Jesus gayud ang tubag. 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 Salamat mga kigsunan sa akong kinumpos ng kanta. O ako pang idugang kining sa kang kanta nga mubo. O sayon na ni nato pag-memorizon. Walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. Walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. Sa iyang gingharian, kalit pa'y katapusan. Sa iyang gingharian, kalit pa'y katapusan. Walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. Walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. Sa iyang gingharian, kalit pa'y katapusan. Sa iyang gingharian, kalit pa'y katapusan. Walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. O ni mga kigsunan nga akong kinumpos sa kanta, pagdasig sa matagos sa kanato. O ako kining translate sa English. There's no end, there's no end. My companion is Jesus in the kingdom of the Lord. In the kingdom of the Lord is an everlasting joy. In the
kingdom of the Lord is an everlasting joy. There's no end, there's no end. My companion is Jesus. In the kingdom of the Lord is an everlasting joy. In the kingdom of the Lord is an everlasting joy. There's no end, there's no end. My companion is Jesus. Walay katapusan, walay katapusan. Kauban ko si Kristo. In the kingdom of the Lord, sa iyang gingharian, kalipay way katapusan. Sa iyang gingharian, kalipay way katapusan, walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. Salamat sa maong haluiton nga gigasa kanako sa Ginoo. Ang Dios nag-ablis akong una-una sa pag-compose o mao man ang gitawag og original composition. Ako ra lamang ini ang nahibalo kaya ako ning kinumpos nga kanta. Ang Diyos nagasa kanako sa pagkumpos og mga alawiton. Kaya pa akong idugang nga kanta. Nga usa ka pangutana nga nagingon. Halos tanan mga tao nganong magbagot-pot man. Nganong reklamo man. Maabot nga ni isa ka semana ang ulan, mo reklamo na ang mga tao. Maabot nga ni isa ka semana, masagunson isa ka semana ang suga, magreklamo o magbagot-bot na ang mga tao. Sato pa, di gayod sila malipay sa sagunson nga suga. Kung magsiging ulan sab, ang iban nga ni mamalikas. Isahay maapil pa ang magbubuhat nga ang Dios. Mao na mangegsunan nga halos tanan mga tao mo reklamo gayud sa gitawag pa og kinaiyahan nga tungod kay gitunglo sa Dios ang kinaiyahan, ang ibabaw sa iyo tungod sa kasalanan ni Eva og ni Adan, igo na lang ta sa paglawat sa maong higayon o panahon kay gayonan sa tong kinabuhi. Pero daghan mga tao nga magbagolbol, di gayud sila gusto ni anang sige ulan, ni anang sige suga. Abo mabot ang linog ug bagyo. Apan niya akong kinumpos nga kanta alang sa pagdasig nato. Nga mao kini ang alawiton nga atong pamalandungan kinanglan makakat-on ta niini. Pagbalik sa Ginoo, muban gayud ako. Pagbalik sa Ginoo, muban gayud ako. Muadto gayud ako sa puloy-an sa Ginoo. Muadto gayud ako sa puloy-an sa Ginoo. Puloy-an nga giandam sa tanan niyang katawhan. Puloy-an nga giandam sa tanan nga balaan. Wala nay init ug ulan dito. Wala nay gubat, linog ug bagyo dito. Ang tanan malipayon kaayo sa puloy-an sa Ginoo. Labaw pa sa milyonaryo, labaw pa sa bilyonaryo, labaw pa sa trilyonaryo, kita ako magpuyo dito. Ulawan pagalaktan sa syudad nga balaan. Ulawan pagalaktan sa syudad nga balaan. Wala nay init ug ulan dito.
Wala na'y gubat, linog, ug bagyo dito. Ang tanan malipayon kaayo sa puloy-an sa Ginoo. Una mga igsunan, tubag sa mga kitinguha gipangandoy sa mga tao naa gayoy puloy-anan nga insakto, no? Perfect place for the people of God. Muna nga di kalikayan ang mga tao nga moreklamo tungod kay naa dapit gayod nga giandam sa Dios sa iyang mga katawhan nga insaktong puloy-anan. Dinhi sa ibabaw sa yuta dili kini insakto kay ani ata sa ilalom sa tunglo. Sumala sa isgutan ni San Pablo da sa Roma nga ang tanan mga butang na ilalom sa pagkadunot. Apan moabot ang mga panahon ang mga butang nga is pasig uli i-restore sa Dios diha sa paghari ni Kristo hangtod ngadto sa iskalibo ka tuig. Muna mga kaigsunan nga ang tao nangandoy gayud og puloy-anan nga pinakamaayo, no? Mga ingon nga dapit nga gitunguha. Muna nga di kalikayan ang tao moreklamo og magbagolbol tungod kay mao daya kana nga naa daay gayud dapit nga giandam sa Dios nga puloy-anan nga insakto, na perfect place. O akong usbon sa pagkanta. Pagbalik sa Ginoo, muban gayud ako. Pagbalik sa Ginoo, muban gayud ako. Muadto gayud ako sa puloy-an sa Ginoo. Muadto gayud ako sa puloy-an sa Ginoo. Puloy-an nga giandam sa tanan niyang katawhan. Puloy-an nga giandam sa tanan nga balaan. Wala na'y init ug ulan dito. Wala na'y gubat, linog ug bagyo dito. Ang tanan malipayon kaayo sa puloy-an sa Ginoo. Labaw pa sa milyonaryo, labaw pa sa bilyonaryo, labaw pa sa trilyonaryo, ikaw ako magpuyo dito. Bulawan pagalaktan sa siyudad nga balaan. Bulawan pagalaktan sa siyudad na balaan. O bagong Jerusalem, o bagong Jerusalem, ang puloy-an sa Ginoo. O bagong Jerusalem, o bagong Jerusalem, ang puloy-an sa Ginoo. O bagong Jerusalem, o bagong Jerusalem, ang puloy-an sa mga balaan. Wala na'y init ug ulan dito. Wala na'y gubat, linog ug bagyo dito. Ang tanan malipayon kaayo sa puloy-an sa Ginoo. Labaw pa sa milyonaryo, labaw pa sa trilyonaryo, labaw pa sa bilyonaryo, kita magpuyo dito. Bulawan pagalaktan sa siyudad na balaan. Bulawan pagalaktan sa siyudad na balaan. Wala na'y init ug ulan dito. Wala na'y gubat, linog ug bagyo dito. Ang tanan malipayon kaayo sa puloy-an sa Ginoo.
sa puloy-an sa Ginoo. Salamat na yung sunan sa ako mga abit nga kinumpos. Napay daghan ako mga kinumpos nga kanta. O tungkol sa gasa sa Ginoo sa ako sa pagkumpos, sayon ra na ako nga magkumpos og mga kanta tungkol kay ang Dios nagahatag kanako nini gasa sa pagkumpos. Ako lamang ang nahibalo nini nga mga kanta nga akong mga kinumpos, ang uban wala pa masayod nini. Sa tunta nga kamo na panalanginan sa mga mensahe sa awit o matag sa kanato kinahanglan magapadayon ta sa pagpamalandong sa pagtuon kanunay sa pulong sa Dios labi na sa atong kinabuhi nga ang Dios may muot kayod niini. Dalaygon ang ngalan si Ginoo. Himaya kadongganan pinagi kang Hesukristo atong Ginoo. Amen.